Maigsoon, maayong adlaw kanyong tanan. Kini nyo bus nga higala, Brad Orly Iruila. Nga diin usab kita aron ipaambit na usab ka nato ang mga pagtunan sa Simbahang Katoliko, ilabi na usab sa atong pagtuon karon kining mga bahin sa mga milagro nga gihimo sa mga santos. Dinilaman yung mabati sa nandan na mong istasyon ang DXBR Power FM 96.7. Live streaming kita sa AM/FM Bukidnon Radio. Apan sa dili pa kita magpadayon, hatagan sa nato dakong pasidungog ang atong labaw nga makagagahong pinagi sa atong pagampo. Sa ngalan sa Manog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, mayong udto kanimo. Salamat kay Ginoo sa panahon nga imong gitugot. Ganyan nasab kami karon aron pagpadayon sa nandan namong bulaton, pagpadayag ngadto sa katawhan, din daghang katawhan karon nga nagkatibulag sa lalay mga pundok sa tinuan. Pa namong gipangayo imong lamdag sa Espiritu Santo nga niini karon ginautunta nga among pagisgot kabahin sa makaagis sa mga santos ug uban sa mga milagro nga mausab kini ang makakabig unta kanila karong mga adlaw. Kining tanan among gipangayo pasalamatan pinagi ni Kristo ang dakong Dios nga nagpakatao. Amen. Sa ngalan sa Manog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsuonan, subliyon sa pagingon, maayong pagsikay-sikay, maayong adlaw kaniyong tanan. Ato sang pasalamatan ng atong station manager, Madam Maymay Laurico, ang atong program director or Engineer Gino Armstrong Garcia, ug usab ato sang halangdong obispo dinhi sa Diocese sa Bukidnon, Noel Toto Pedrigosa, ang atong spiritual advisor sa Catholic Faith Defender, Father John Balansag, ug ang Father Nonoy Suarez. Ug di usab kita malimot sa atong halang doon nga atong kaparian usab dinhi sa San Antonio Paris, Don Carlos, Father J.M. Colipano, ug ang iyang residence priest, Father Arsenio Rubio. Ug dugang pa niya na magpasalamat kita usab gid sa atong mga kaigsunan nga diin sa ilang grasya panalangin kanunay ginagasuporta. Sila ni Councilor Madam Maribek Montes Claros dinhi sa lungsod sa Don Carlos. O dugang pa na sila ni usab si Councilor Mario Lagura biniyapon sa lungsod sa Don Carlos. O diya usab sa San Isidro Labrador, Brad Jonathan Amoy, kumusta? Labi na sa inyong kura parokolya Father John Balansag. O dugang pa niya na ang Tasio Burger nga naa kanila ang cheeseburger, halo-halo, tempura, ug aduna sa sila kananan barato ra nga gipanagya gidumala nila ni Brad Tasio Kagata uban kang sis Nalin Kagata. Kumusta diya madam? Og sa Kagata compound. Og labi na usab sa ato mga kaigsunan, sila ni Ma'am Consuncia o Birincio, sila ni Madam Diosdada Paraiso, og ang Tita Birds Big Siap, kumusta? Og sab sa kining Brad Luplop Sibal. Kumusta diya Brad Luplop Sibal? Unya maigsoon atong isutan karon kay mas mayo nga ato sang ipaabit ang mga kaagi or mga nahimo nga mga milagro sa mga santos o santas pinagi sa dakong grasya sa Dios nga gipaambit alang kanila. Kay aron ang tawo nga motuo, number 1, ang adunay Dios. Ikaduha, aron may bawog masayod nga kining Simbahang Katoliko mo'y matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo gumikan kay aduna nay daghang nga santos. O dili lamang nga pinagi sa ilang ngayong binuhatan, laki na usad ang mga nangahimo nga mga milagro mga kaigsunan. Una atong iskutan kining gabahin ni San Vicente Ferrer. Nga karaghanan nasayon na nini nga ang atong santos nga si San Vicente Ferrer
nga sa di pa siya mo magwali magampo pa siya sulod sa 5 ka oras. Nya dili na tiyaw nga mapagampo nga sulod sa 5 ka oras. Unya usa sa mga milagro kining sayang pagwali, nakita siya sa 3 ka lugar, no? Maong orasa, maong adlaw. Sa maong 3 ka lugar nga diha sayang pagwali. Na kanang usa ka na ka milagro makaigsunan ko. Kinang gitawag og biolocation, no? Nga mura ba o kining gipadayag na sa Dios kanato nga niya sayang pagbalik dinis kalibutan makakita ang tanan. Mabisan pa siya adunay anaasa sa Australia, Russia, Saudi Arabia ug dinhi sa Pilipinas. Niya nang tungura sa iyang pagbalik makakita ang tanan. Nagipa siyugdahan na kini ni San Vicente Ferrer nga iyang gi matud pa kanang sa iyang pagwali, no? 3 ka lugar nga ingon ta nga nakita siya. O dili lamang si San Vicente Ferrer, aduna pay pipila no sa mga santos o inana gihapon. Sama lang ni Obispo Teofilo Camumot nga nagwali siya, nagmisa siya niya ng orasa adlaw dito sa Balingasag. Nga mao gyapon dito sa Cebu. Nakita nagwali gyapon siya o nagmisa dito sa mga simbahan nga niya ng orasa niya ng adlaw. Nya aduna pay daghan nga mga santos nga samtang silang magwali makita niya ng lugar, makita usab sila sa laing lugar. O niya si San Vicente Ferrer, kung siya'y magwali, matandog yun ang kadaghanan makaigsunan ko. Mao nga dili igo diya sulod sa simbahan kung siya magmisa kay nahimo man to siyang pari. Kung dili adto siya ngadto sa mga lugar nga wanang kayo, nga sa punto nga amo atin nga na sa maong pagmisa may mukabat o adunay mga 50,000 ngadto sa 80,000 ka mga tao. Dili tiyaw na makigsunan ko nga kining samtang si San Vicente Ferrer nga magmisa magwali daghan gayon nga matandog kaniya. Gani samtang sa iyang pagwali mabati siya sa layo na nga dapit. Mga ingon ta dunay mga 2 ngadto sa 3 ka kilometro. Mabati pa iyang tingog. So mo na nga bisan niwa pag microphone niya tungtungura. Bisan pag adunay microphone nga imong pagagamiton mura bag di man ginakaabot og 1 ka kilometro ang mong tingog. Pero ang Vicente Ferrer nga mukabat yung 2-3 ug labaw pa niya na ka kilometro nga mabati sa mga tao. Nga kana usa ka na ka milagro mga higala makaigsunan ko. Unya samtang sa iyang pagwali matud pa ang tanan nga iyang giwalihan nagkalain man og mga lingwahe pero masabtan man sa tanan. So mo na nga mo na ba panahon gyapon sa mga apostolis ba, no? Nga usa lamang ka wali usa ka lingwahe ilang usa nila ka pagwali makasabot ang tanan. O di bahasa magyapon nato sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 7 ngadto sa 13, no? Nga inana gyapon si San Vicente Ferrer. Ato ning pagliog basahon ang Buhat kapitulo 2 bersikulo ani nga matud pa dinhi sa Jerusalem may Mahudiyo nga reliyoso kayo nga gikan sa naglaing nasod sa kalibutan nga sa pagkadungog sa mga tawo sa kabanahan nanugok sila og labihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtotoo
nagsulti man sa tagsa-tagsa kapinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong mingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Ngano nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan? Dinhi kanato may taga Persia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto o mga dapit sa Libya, dol sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma, nga mga Hudiyo o mga dili Hudiyo nga nagkabig sa tinuan sa mga Hudiyo. O may pipila kanato nga taga Creta o Arabia. Apan bisan pa nini kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan. May tungod sa katingalahang butang nga gibuhat sa Dios. Og sa ilang katingala og kalibog nagpakutananay sila na unsa ba kini. So klaro mag-igsunan nga dinhi sa buhat 2 kapitulo 1 ngadto sa 12 nga sa taong nagwali ang mga apostoles. Adunay nakalaing nga mga lugar dapit nga mga tao nga naminaw kanila sa usa lamang kawali nakasabot silang tanan. Nya mausab ni si San Vicente Ferrer nga usa lamang niya kawali niya daghan ang mga tao nga lalaing mga lugar dapit o mga lingwahe nakasabot sa iyang pagwali nga tinaw o klaro gayud ang iyang pagwali. Mo na nga usa kini ka dakong milagro nga gihimo ni San Vicente Ferrer. O gani makaigsunan sumala pa nga aduna kini 28 ka mga gibuhi nga mapatay nga tao, no? 28 ka mga tao nga nagalaing mga lugar nga miagi og kamatayon, no? Patay na gyud. Pero gibanhaw sila ni San Vicente Ferrer. Oh. So mo na nga matud pa sa uban nga matud pa nga dili lang kay 28 ra. Daghan pag yung mapatay nga iyang napabuhi. Pero ang record sa mga libro 28. Dili na tiyaw makaigsunan ko. O gani kining nakapakaon usab siya sa mga tawo mukabat og 4,000 ka mga tawo. Way lapil sa lista ang mga bata og babay. Mao gyapon dito sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo nga napakaon sa 5,000 ka mga tawo nga wala na gi-record ang babae og lalaki. Pero apil sa pagpangaon. Nya mao na ang ato sang santos nga San Vicente Ferrer nga gipakaon niya ang ingontang 4,000 ka mga tao kon mga lalaki nga way labot sa lista ang babae o mga bata. Sa punto apil gyapon siya sa pagkausot. Napasabot nga dili lang kay 4,000 haskag yung daghan na makaigsunan ko. Unya kuan lang kanang 7 lamang ka isda or 7 kapan, no? 7 lamang kapan o pipila ka isda. Unya nakakaon nga linibo ka mga tao ang nakakaon niini. So dugang pa kining sa atong Ginoong Hesukristo kuaman to duha ka pan o 7 ka isda. O niya kang San Vicente Ferrer duha ka pan o pipila ka isda. O gani kining gipahunong niya ang kusog kayong hangin. Niya ang atong Ginoong Hesukristo, ang atong pagtuo nga si Kristo ra mo ay makapahunong sa hangin, pero si San Vicente Ferrer nagpahunong sa bughangin. Pero dili kaugaling gahom ni San Vicente Ferrer kundi ang sa atong Ginoong Hesukristo. Ang punto lamang nga sumala diya sa San Juan kapitulo 14 bersikulo 12 nga magkahimo kamo sa pagbuhat og mga gahom labaw pa kanako. O ba? So mo nga gingon sa San Juan kapitulo 14 bersikulo 12 nga tuuhin ninyo nga ako ana samahan o nga mahan ania kanako kun dili pun
panuo kamo kanako tungod nining mga buhat. Sultihan ko kamo, ang motuo kanako magbuhat sa akong gibuhat, og magbuhat siya labaw pa niini. Kay moadto man ako samahan. So nasara na to diha mag-igsunan ko diha sa San Juan kapitulo 14 bersikulo 12. Nga mato pa sa atong Ginoong Kristo, magbuhat ako o magbuhat usab kamo labaw sa akong gibuhat. So muna nga kung dihas bala ang kasulatan, kung nagpahunong og hangin si ang atong Ginoong Kristo, mausab kang San Vicente Ferrer. Gipahunong niyang hangin, niya kuan pagyud gipahunong pag niya ang kusog kay bagyo. Niya kining gipahunong usab niya ang kusog kayong baha. Kay lagi mo tabog pa man siya kay magwali pa. Grabe ka ingon ta ba nga gasa sa Espiritu Santo. Ngadto kang San Vicente Ferrer nga matud palagi diha na nato na sayran sa pipila lamang nga iyang mga ingon ta nga mga milagro makaigsunan ko. Gipahunong ang hangin, gipahunong ang kusog nga bagyo, gipahunong ang maong baha. Maka hinumdum ko ni kuan ba katon si San kining Kamumot, Tipilo Kamumot. Nga dunay magpa Santalana, tumas tabok, nga walagi kusog man ang sulog sa sapa, kuha siya yung panyo, niya mo na nga iyang umulsa ngadto sa sapa, niya ming lakaw si babaw sa tubig si Kamumot. Taga Cebu na, no? Nakaadto man ko sa kining sa ingon nga na disgrasya man to si Kamumot. Dito dapit sa San Fernando. Dito gimi sa iyang kana na disgrasyahan nga gihimuan sa dito og imahen. Niya pagkahuman dito pagimi sa lubnganan niya kay gibalhin man yang lubnganan. Dito sa Karkar Cebu. Dito sa mi. Niya mao na nga inana ang mga tao nga gihimong kaymanan sa atong dakong Dios. Niya mao sa ni San Vicente Ferrer nga gipahunong niya ang baha, no? Dito sa lugar nga Barcelona niadtong 1409. Kaya natawo man ni si San Vicente Ferrer niadtong 1350. Bulan sa January pitsa 23. Niya kadtong baha nga iyang gipahunong nahitabo kadto dito sa lugar sa Barcelona. Niadtong 1409. Muna usab kay gayon niya na nga miduaw siya sa hari nga si Hari Martin Aragon. Og iyang gitagna ngang iyang anak mamatay sa dili madugay. O kini matuman gayod. Dito sa lugar nga gitawag og Valladolid. Niadtong tuig 1412. Niya natuman yun, no? Niya dito usab sa Britanya. Dito usab sa Britanya may usa ka masakiton nga napilit sa banig sulod sa 18 ka tuig. Dili tiaw nang nagsakit sulod sa 18 ka tuig nga naglubog diha nga napilit in taon sa banig may gala makaigsunan ko. Dihang giwalihan ni San Vicente Ferrer nga dihang mituo ang masakiton sa gahom sa Dios. Diha gipagbangon ni Vicente Ferrer og milakaw og naayo makaigsunan. Sa kana ka milagro makaigsunan. Gani memorize pag niya ang
Biblia sa Old Testament o sa New Testament, no? Memorize niya ang Biblia. Okay. Mayong uto Brother Orly, minaw ko nimo si Merrick Zambrano ni. Salamat kayo, Brad. Oh. Hi, hello sa tanan. Naminaw sa radyo. Ako lang i-greet ako tanan nga mga silingan diri sa Don Carlos Purok 13A Sur. Permi sila naminaw sa radyo sa mga bagtong pamili o pahilan pamili o silang Buton family o sila ni Redelusa family, Garbahal family, Kulungan family o sa pamilyang Otero, pamilyang Alimansa o kini si Alimansa nga akong iyaan ani nakaban na pog Alimansa, si Dodong Alimansa nakakaroon sa Agusan. Og si Apilar family, og si Balingasag family. Wala na. So muna mga kaigsunan ko. Kumusta kamuntanan diha sa Purok 13A nga naminaw karon. Salamat kayo. Mire sing usa ni ka batanon nga aktibo kayo taon nga gusto po makakaton diha sa atong pagtun-an Katoliko. So muna nga balik kita may gala makaigsunan ko. Nga si Vicente Ferrer memorize niya ang tibuok Biblia. Kinamdom yapon ko ni Attorney Tumulak yapon, no? Si Attorney Tumulak nasa taga Cebu City yapon. Nga memorize yapon niya ang Biblia, Old and New, bisan gani ang kama o ang period. Basa ka may balala kasi dapit ang kama o period may nunduman matultulan gini ang makaigsunan, no? So inana ka bantog sa to pa si San Vicente Ferrer bisan pagani di ay ingon nga wa pa masantos, no? Si Attorney Tumulak. No, memorize po ang Biblia. Bintagi na magbasa-basa ta. Sao mo gani ato ubang po membrong Katoliko nga di man gyud mo basa Biblia kay mahadlok man. Mahadlok man nga mahimong santos. Unya bisan na lang duha lang ka teksto, usa lang ka teksto wa gintay nakatunan, no? Kadaghanan no dili tanan. Kadaghanan. Morele ingon ta nga pansit ra kay nilang nga memorize kailangan sa John 3:16. Mao ra ginan. Kay gigugma sa Dios ang kalibutan og tingod niini yang gihatag bugtong niyang anak aron tanan nga motukan niya dili mamatay kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Daghan na kay memorize ang teksto ha. Pero dugangan nimo usa o ikatulo na wa na diha. Mao na kung kita mga Katoliko mohatag tag panahon, lugar sa pagbasa sa balaang kasulatan kay nguban na memorize ng tibuok Biblia. Unya dugang niadtong 1375 nga miabot ang dakong gutom sa siyudad sa Barcelona. O gani adunay 20,000 kamataw kung 20,000 kamataw nga din sila magprosesyon nga nagpakiluoy in taon ngadto sa Dios. Unya samtang pag-abot ni San Vicente Ferrer miwali siya ngadto sa mataw ug matod pa niya kinahanglan hinusulan ninyo ang inyong mga sala kay among hinungdan sa kagutom mao ang silot gumikan sa inyong nga sala nga diha sa inyong pagtalikod ngadto sa Dios. Busa isalig sa Dios ang iyang Dios nung kaluoy. Mo na gipamong ni San Vicente Ferrer sa iyang pagwali ngadto sa 20,000 kamataw nga diin nagprosesyon nga baya kaluy-an sila sa Dios nga pahunon muna ang dakong gutom sa ilang lugar.
Pero unsa may giwali ni Vicente Ferrer, hinulsulan ninyo ang inyong masala. Kay ang inungdan sa kagutom mao ang silot gumikan sa inyong masala, kay diha sa inyong pagtalikod ngadto sa Dios. Busa isalig ngadto sa Dios ang iyang Dios nung kaloy. Ug guman diha mingon siya, unyang gabi moabot ang duha ka dagkong barko nga magdala og mga bugas or mga sinakong bugas. Mo na may gala magkaigsunan ko nangasuko ang mga tao. Una-una nila pagkayaga-yaga man ni imong gibuhat. Naa pa mis kalisod niyaning tungura unya magbugal-bugal ka pa. Unya gibadlong gani sa iya pong mga ubang kaubang pare nga dili magsulti nga dahumon sa mga tao nga dunay bagas kay bugas nga moabot kay askang kuan na bagay kaning panahon, no? Adunay mga dag-ong kay nga panahon nya wagi barko nga budangka dinhi kanato. Unya gidala siya dito sa maong ilang superior nga hunungon. Nga ang imong mga propesiya hunungan na. Kay lagi makadaot ngadto sa katawhan. Kay labi na karon sa dakong gutom ining maong lugar. Pilaray istorya makaigsunan ko, pagkatungang gabi miabot gayod ang duha ka dagkong barko nga nagdala og bugas. Natuman ang iyang gingon niya ng adlaw. Ngaon niyang gabi nga moabot ang maong bugas. Mas kalipayas mga tao niya tungtungura. Pila ka libo ka mga tao niya tungtungura mahigala makaigsunan ko. Gani sa pipila ka adlaw miabot pa gyud ang 20 ka mga barko nga nagdala og mga pagkaon, mga sudan uban pang Manilata. Grabe ka mga milagro ang nahimo mga kaigsunan to. Natabo ka na sa 1375 dito sa siyudad sa Barcelona. So makita na to makaigsunan nga matud pa dili to London Katoliko ang ato mga lugar. Napasabot nga daghan pang mga dili Katoliko adtong tungura nga nakita nila ang usa ka milagro nga gihimo ni San Vicente Ferrer. Saksi ato mga tungura. Mo gani dugang pa niya na makaigsunan sa gamay pa siya nga ingon ta sa gamay pa siya dunay taas nga init sa maong lugar o nga mga katawhan buot usab magprosesyon ngadto sa Dios. Na si Vicente Ferrer kay gamay pa man yung bata pasabot nga gikugos pag kini siyang inahan. Mingtingog si Vicente Ferrer nga matud pa dili gid ingon binata nga tingog kundi dako nga tingog. Nagikan gid siyang tingog. Matud pa ni Vicente Ferrer nga iuban ako sa inyong pagprosesyon kung gusto mong dunggon sa Dios ang inyong mga pagampo. Mao na nga mga kaigsunan nga diha silang pagprosesyon. Pidalang ka adlaw mikusog ibagay ang ulan. Grabe mahigala makaigsunan ko. Muna nga aduna gyoy mga milagro nga gipakita sa Dios. Kay kini atong maigsuon nga kasagaran nga mga protestante kun dili mga Katoliko di mamutuog kining mga milagro, no? Kaya ang ilaha, milagros, ang ilang nakinagbo mo kung pipila ba. Nga ang kanang tinuod yun nga milagro, kanang pagbag-om sa imong kinabuhi. Nganong tinuod na, nga kining pagbago sa kinabuhi, usa na sa milagro.
Pero ayaw po kalimting nga gibuhat sa Dios kay kumingon ta ang pagbagulas kinabuhi nga di nila guro nato tuhuan to mga milagro gihimo sa mga apostoles. Pag-ayo sa mga bungol, buta, amang, bakol nga ipang-ayo to nila. Mga sanlahon. Niya nahuno ba niya to nga panahon na wala hangtod gikan kanito hangtod karon na padayon. Pinagi sa mga sumusunod sa mga apostoles diha sa sakop simbahan Katoliko nga dunay mga tawo nga gigasahan usab nga makaayo sa mga masakiton. Mo na usa na sila ni San Vicente Ferrer nga atong giskutan karon. Gani diha sa misyon niya sa Catalonia nakatagbo siya ginikanan ng anak bakol nga ginganlag si Juan Soler. Nga doktor nagingon wa nay kayuhan ang maong batanon. Apan diha si San Vicente Ferrer gipandungan niya sa iyang kamot ang batang bakol. Diha naayo ang maong batanon nahimong talamdong nga tao. Sa kano ang bata di na surrender ng doktor. Hural ng doktor di na kini maayo pa. Pero pinagi sa bendisyon, pagpandong ni San Vicente Ferrer sa iyang kamot. Diha ang bakol, ang batanon nga bakol na matud pa nakalakaw. O niya sa iyang pagtubo pagdako nahimong talamdon nga tao, inilang nga tao, unsa kaha ang iyang posisyon. Ang maong tao nga nahimong talamdon, ang bata nga bakol kanhi nga nakalakaw o nahimong talamdon nga tao, nahimong usa ka obispo sa simbahang Katoliko didto sa Barcelona. May gala makaigsunan ko. So mo na nga pipila lamang kini sa mga atong nakutlo may gala makaigsunan ko nga kining buhat sa kaluoy sa Dios ngadto sa mga tao nga dunay mga pag-antos sa mga kagutom, mga dagkong kalamidad o labi na sa ilang linawas may kaigsunan ko. Pero nagamit siya og ang Dios o mga tao kahimanan ini aron tao nga katungwa nagika gasto sa ospital nga mga sakit. Mao na kita mag-igsoon ko magpadayon kita sampit sa atong mga santos. Mahimo matag usa ka rato aduna kita imong kinig yung santos nga dalangpanan, no? So mo na nga ari na usab kita kang San Martin de Porres. Mamaor magyapon to kaagi si katong usa ka higayon sa mga milagro ba. Nga ning agi man gud to ni si San Martin de Porres, no? Sa bagong building nga gitukod ba niya na may ingontang panday, no? Nahulog nahulog sa among taas kayong building. Sus grabing tiyaba yung tao nga nahulog sa taas nga building. Ganitong usa ka kauban akong alagad, no? Nga si Brad Galon diha sa Manlamunay, sakop din nga parokya sa Don Carlos. Nahugog man taon tos punuan sa abukado nga pila raman taon to kadupa, murag siguro mga 5 lang ito kadupa, no? No, pero waman inoon to diha nga namatay. Na-instalar pa to sa pipila ka adlaw sa ospital pero nabugtuan taon siya ginhawa makaigsunan ko. Daw unsa nakakining tao karon nga habog kay building nga nahulog. Pero nakalingat si San Martin og mingon siya, hunong ayaw na paghulog. Ayaw na pagkahulog kay mananghid ko sa akong superior. Nya mo to nga nagdagan taon si San Martin ngadto sa superior kay manangin siya dito kay dunay tao nga nahulog nga nagtulutaw karon sa
Hindi sa kining sa tawag ani. Basta wa pa mahadlahos og tugad sa yuta, no? Niya mao na nga ming sugot ang superior mao nga mibalik siya o mingon nga kining kanaog diya. Daghan na kayong mataw, linibog ka mataw nga nakakita adto. Saksi nga tao naglutaw-lutaw rin taon sa hangin nga wagi madayon hinagsa ngadto sa yuta nga di magkabalik-balik gyud ang iyang lawas niadto nga pusa yung ulo niya tungura. Pero pinagi ni San Martin de Porres hunong usa ayaw sa pagkahulog kay manangin ko sa akong superior. Pastilan daw ning kuan ba ang gahom sa Dios ba. Niya mao na nga mo punto kang San Vicente Ferrer, no? Nya mao nga punto naglakaw backlight to siya dadunay po'y tao nga didto ya usa ka panday nga purman nga nahulog yapon lagi. Nya samtang nahulog siya gunong mao gyapon ang kuan San Vicente Ferrer. Kay manangik ko sa akong superior. Nya dito siya sa superior nga adunay tao nga nahulog dito sa building. Nagkaroon naglutaw-lutaw kurto sa hangin. Wa pa sa madayon og ginagsa. Unsay akong buhaton? Ako ba ang himuon? Mingon ang maong superior. Buhata. Ang angay mong buhaton. Tiwasa ang imo nang gibuhat. Mao na miadto si San Vicente Ferrer o mingon nga kining pagduon niya dito ang tao minahinay ang tao padung sa ubos. Wa maunsa may gala makaigsunan ko. So inana ang atong mga santos kon mga santas. So mora man gini atong na siren pa sa kinabuhi ni San Martin de Porres nga katong tao nga mahagsa ng tagikan sa building. Wapak ko may balo sa pagyud ang mga milagro ani. Ikaw Merrick, basig na kay ka tampo diha. Basig na kay ka tampo diha nga gagi ni San Martin de Porres. Kaya usara man niya akong siren, no? Merrick Zambrano. Okay. Niya ari na sa kita kang Santa Rosa de Lima. Nga usa man ka batanon, usa ka kabus nga pamilya. So daghan kay po mga kaagi niya ni makaigsunan ko. Pero matud palagi nga pipila raman ato na sayra nini nga usa kay gayon niya na nag-absent sila pagkaon. Kay daghan po tag maigsuon. Mo na nga gumikan sab sila nga nakabsan iyang gisugo niyang maigsuon nga abrihin ng aparador kay adunay daghang pagkaon diha. Mo na nga may kapakapay taon niya maigsuon pag abri sa aparador na ninganghay taon sila. Kay unsay na nakita wa gisod. Wa isod ang aparador. Pero pag doon na ni Santa Rosa de Lima iyang giablihan og subli daghan ng mapagkaon nga nasulod sa aparador. Mo na nga kining makita na to makaigsunan ko nga diha sa pipila lamang ka mga milagro ni Santa Rosa de Lima. Unya ari na usab kita kang San Isidro Labrador, no? Daghan naman kayong nahibawong nasayon nini. Pero aduna po pipila nga wa po may bawo. Katong naminaw, pwede na po di na uminaw kay nakaibaw naman mo. Pero bitaw. So kining kinabuhi ni San Isidro Labrador ba? Wa man ko kining wala mo to sila yung mga apelyido. Isidro lang pangalan Isidro nga gisumpayan nag Labrador nga but pasabot nga ng Labrador mag-uuma na matud pa nangamuhan man to siya, no? Nangamuhan nga diin siya mag-uman yana niya tagiya sa yuta nga yang gitikad kang Juan de Vargas. Mo yang agalon si Juan de Vargas.
Nya mao lagi nga hilig na mabisan sa iyang kakabos. Di gini siya magkara-kara. Nga tuwa na sad, buuntag na sad, sayo na puntag bangon ani hala. Sikay-sikay na punta. Mao naman gini ato ang kinabuhi makaigsunan ko. Sige lang apura, sige dali-dali. Mata di na gani ka hunaw nag-ampo, di na hunaw na og simba. Oh, sige lang dali-dali. Bisa nagkapila na kabuk service, pila na kabuk mga tilwheelers dagko nakagbalayban pa. Bangol buntag, wala di nagikampok kay mo dali-dali na po adto sa mga umakay mga tiban sa mga sakop. Kaya lagi mao po lang ingon talaga nga kung kadtong gustong matud pa madato kinahanglan sayo siyang mubangon. Tanawang pobre dugay kay bangon. Nya pananglitan kung adunay magulang kwarta din ha binandol. Unya kay kami sayo kay bangon di kami sinakupo aning sinakong kwarta. Nga kamong pobre sila tikongkong nagtugtog pa. Bitaw. So mo na nga si San Isidro Labrador, kinabuhi na niya. Nga sa iyang pagkaminampuon. Napas balay, magampo. Mamaw po ni San Vicente Ferrer, no? Nga tag-upat ka oras ang ilang mga pagampo. Mauya po siya, tag-upat ka oras ang ilang mga pagampo. Niya, adisya dayon siya mo simba. Uman siyang pagampo, maadto rin siya sa simbahan. Kada adlaw siya simba, no? Kada adlaw siya simba yung gihimo kay ngano man nag-apas gyud siya nga makakaon siya sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Niya human niya na moadto rin siya sa iyang uma, tikad siyang uma. Niabot ang higayon nga nasina ang iyang mga kauban nga mag-uma. Mga sip-sip ba. Mao na nga ning sumbong rin ngadto sa Agalon. Tanawan nyor. Why, si Isidro ang iyang umahas kayong sagbuta, wagi hindo. Way lain trabaho ni Tuhan na magsige simba. Udto na mato sa iyang umah, mawan na gintay mahimo. Yep, usap pila kay gayon. May survey dito ang iyang agalon nga si Juan de Vargas. Niya sa iyang pagsurvey dito sa umah, nakita niyo nga hinlo man. Wa may sagbot ari. Sisag padayon sa Gilakaw inspeksyon dihag hain may sagbot wa magisagbot. Mao na nga ninganghain taon siya nga dito sa iyang nakita nga dunay duha ka anghel nga nagdaro. Tiyaw mo na. Naay anghel nga nagdaro sa uma ni San Isidro Labrador. Mao na daghan kay sa mga dunay mga yuta, mga yutaan, ang ilang gihimong patron mao gyud si San Isidro Labrador. Kay gihimo nilang gwardiya, gihimo nilang security guard si Isidro Labrador. Di mo duol simbahan, di mo simba. Ang ila lang gikuha nga ay mao din ang kinabuhi ni San Isidro Labrador. Panalipdan gid ni ang atong uma sa mga dangan. Sumo ni atong kuhaong patron. Na mo nang resulta, gihimo rin taong security guard si Isidro Labrador. Ngano man, kaya ang uban diha nga nagpilig patron nga San Isidro, di man mo simba. Unya, naiabot sa uma, di po mahatag. Di kahatag dito sa simbahan. Sa paghatag nga wa may simba-simba. Bisan na lang nga magpakaon sa ilang mga pipila diha kasilingan. Kay mayong abot kay panipdan ni San Isidro Labrador. Dili tanan ha. Basta mingon nga grabe po si Brad Orly nga apilon pala tong wala ni atong apilon sa kanang kuwata ni mang patron nga San Isidro. Ato lang ni pagpahinumdum lamang ni ato mga tao ba. Di mo durog simbahan. Madura man niya na og aksyon nag-diabetic, arthritis, uban pa mga bartias, lawas, maduol na simbahan. Dito apyugon na, maduol na, nang hupong na, maduol na simbahan kay ang ilang pagtuog ang simbahan hospital. Inana mga daw samtang presko pang lawas di ginagahunag sa kaunas Ginoo. Dugang
nga niadtong ting-init sa ilang lugar, no? Daghang kay nangamatay nga mga tanom, mga palay uban pa, no? Taas-taas yun ang mga init, nangamatay, nang liki na ang mga yuta. Mao na nga usa ka higayon niya na miadto sa siyang bukiran, no? Unya iyang nagbitbit siyang pala, mao bitaw diha nga sayang imahin agi pala. Mo na nga sa pagsamtang sa pagdugkal niya sa maong yuta, sa iyang bukiran, mibuhagay ang yuta haskang kusuga. Haskang kusuga. Mibuhagay. Niya mo na nga na kuan gyud, no? Na maong ang lugar gyud na puno gyud sa maong tubig. Unya mataw nalipay kayo hala dagan dito sa bukiran, inom sila sa maong tubig. Unya daghang masakiton nga nangaayo. Oh. Daghang masakiton nga naayo makaigsunan. So mo na nga kining inana ang mga milagro usab nga nahimo ni San Isidro Labrador. O gani ang anak sa iyang agalon nga babae gibanhaw man pod, no? Gibanhaw ni Isidro Labrador. Oh. Ang ingonta nga ang anak sa iyang agalon nga namatay o niya matud pa banhaw ni San Isidro Labrador. Dugang pa niya na ari usab kita ngadto kang Santa Filomena. No, dinhi na sa kang Santa Filomena. O sa di pa ko malimot apat tay kadugang ngadto kang Isidro Labrador, no? Katong kuan ba kaning samtang sa iyang pagkwalituod kining sa pagpagaling og bugas. Pagaling da ito sa pagpagaling og bugas. Samtang sa iyang pagbaklay ang mga tao, mga langgam, paskay gyud daghanang langgam nga mo sunod kaniya. Nagsiging taon siya kuot sa iyang bugas nga igagaling o humay nga igagaling. Isabwag niya. Muna susunodon sa malanggam og kaon. Nihang to paabot dito sa galingan, gamay na lang nabilin. Gamay na lang nabilin ang mga humay nga iyang gidala. Pero ang kaibungan usaya pong ka milagro. Unsa man nga milagro, nga samtang sa paggaling sa gamay na lang nga humay, dugay kayo miundang ang galingan. Nagpasabot daghan kayong bugas ang iyang nasalod sa gamay humay nga iyang nadala. Sobra sa langgam na lang. Subas langgam. O inanaya po ng milagro ni San Isidro Labrador kay matud palagi kining matud palagi pagtuo, pagsalig ngadto sa Dios. Nya mo nang himo ni San Isidro na way sa payan o gamay na lang ang mapagaling ako. Importante nga kining langgam taon nga gigutom mo ni akong pakano kay nagsigig sugsunod. Pero resulta sa pagpagaling dagag bugas ang iyang salod may gala. O ina na ang mga milagro. So kining lakbit na usab kita ngadto kang Santa Filomena. Nga kini si Santa Filomena martir kay di wa magud tuba kanang buot mangguto sa pangasawon sa usa ka emperador. Di magid sa mo sugot mo nang daghan kayo ang mga pagbunog kaniya sa maong emperador. Gibalog sa prisuhan, no? Nagipaantos, ginagmalan. Nya resulta nga kining abot ay gayon nga kundi yung kabot mga asawa nako na mo na nga patyo na ika. Mo na nga wa magin mosugot si Santa Filomena
Usa ka batan-on mo na gihulog siya sa sapa sa Tiber nga ginapos. Mao na nga ang mga may taop ang iyang tiil sa hugaw kaayo nga lapok dito sa Tiber. Apan katingalahan kayo kay giugdat siya sa anghel ug giisa ibabaw sa sapas Tiber. Nya dagha kay mga tawo nga nakasaksi nadto nga dihang taas kay maong pangpang nga Tiber. Lubong sa dapok iti pero gibakyaw siya sa anghel. Nanay nga pagbakyaw daghang matawo nga nakita makaigsunan ko. Mao na kay wa pa man gyud wa magikalipay mo tumaong emperador mao nga kining gidakop usab sa pagbalik, giguyod sa gigapos, pagguyod sa kabayo nya paghuman gitabangan pagpana o sa uban nga kani mapana nga gipabagas kalayo ba, no? Gipabagas sa kalayo niya may tao probagid sa lawas ni Santa Filomena niya wa gid pud siya mamatay. Tiyaw mo na nga ginapos giguyod sa yunta sa mong kabayo niya mga sundalo sa moong emperador nga si Diocletian nga mga sundalo ang pana adunay mga baga nagbaga gipana ngadto kang Santa Filomena martir wa siya mamatay. Niya mao na ang pagtuo ni Emperador Diocletian nga kini usa ka ungo abat usa kini ka ungo mao na nga gigain na po siya sa haligi, no? Gigain siya sa haligi niya gitabang na po siya pana nga gibaga sa kining kalayo. Unya pagpana makaigsunan ko ngadto kaniya nga dihang gigapo siya mang poste ang mga pana nga imbis mo tusak ngadto sa iyang lawas mibalik ngadto sa nagpana kaniya moy nga igo makaigsunan ko. Grabe ka milagro, no? Grabe ka milagro makaigsunan ko. Mao na nga sa katapusan kuan gid siya, giduulan na lang gid siya, no? Gilungguan lang gid sa gliog mga kaulan ko, iputlag diog. Mao na nga kining inana makaigsunan ko nga ang mga milagro sa simbahan nga iya sa Dios kay daghang mga santos-santas, daghang mga milagro sila kinamuhi dili lang sa ilang kaayo ka mga natagon kabuutan lakip na usab diha ang pag-ayog mga masakiton uloyon yana sa ilang kinabuhi makaigsunan ko nga gimartir sila. So tingali mahigala, salamat kayo sa ingonta nga makanunayon yung pagsunod niya itong pagkanindot bagay sa atong giisutan karon makaigsunan ko makapalimbaot kini sa atong balahibo nga kini makaagi sa itong mga santos nga mga milagro nga ilang gihimo pinagi sa grasya sa Dios. Bosa mahigala, naubsan naman sa kita og oras. Temporaryo usab kitang manamilit diha kaninyo. Kini lamang iyong ubos nga higala, Brad Orly Eroyla. Daghang salamat o mayong hapon kaninyong tanan. God bless. Sa ngalan sa Manog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nangit ng mahan, salamat kay Ginoo nga diin sulod sa usa ka oras sa mong pagpaambit. Labi na sa kaagi sa mga milagro sa imong mga santos. Nginaot unta kanunay Ginoo, nga ikaw magaiwag usab kanamo. Hindi sa among paglakaw o sa tasatagsa na mga Pinoyanan. Ug usab karong adlaw ang mga milagro usab mo ang kabaguhan sa among tasatagsa nga kinabuhi. Ikapa kami o Dios o katong nga tawo nga dili masinimbahon. Lamdagi sila ngonta mabatunan nila nga ang grasya sa ilang kinabuhi pinagi sa pagdawas sa lawas sa kanimo nga diin sa matag kaon nila nini adunay kinabuhing dayon panahon mo sa katapusan mga adlaw. Kinintanan among gisalingan na kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus ang Dios nga nagpakatao. Amen.
Sa ngalan sa Manug Sanak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ko na Ginoo.